Ako na papilion si Conching og kaon sa gawas kaon sa sulod. So, malipay gid ani si Conchita na kukaracha. Para ako yung di ko niyo. Sana all. Ako silang papilion si Conchita la kukaracha akong papilion ani. Amo ni. Kaon sa gawas, kaon sa sulod. Nasa gawas si Conchita. Conchita la kukaracha. Pili ka. Ate, yoyo, napapiliun eh. Ako ganahan. Basaha. Ala. Kaon sa gawas. Tinuod anabil. Tay mag-ilis na ko. Kaon sa gawas. Mag-ilis ko karon dayon. Sure. Ay na pag-ilis, nag-ilis og yuga nga kaon bes gawas. Ayo hay. Kuya Mag-ilis gawas tayo, di manguyog ta. Kaon sa gawas. Yes, yes. Di, asa ka, di. Mao na ni Ching. Magkakaon na gyud gawas. Madayon na gyud among kaon sa gawas. Sana all. Kaon sa gawas no, sulod ng manginasal. Usa ko dayto yung tangon, doo man ko kaos gawas ato sa Jollibee. Naali ko gawas sa gawas sa inyo ha. Oh, lagi ka na oh gawas oh. Sagutan ni Mangaway pag ipakaon na nung ka sa gawas, mangaway pa ka, kaklaro anak. Kaon sa gawas. Abi mo na kung Jollibee kung kaon. Gawas ko Kaon na lang dira, kalamian na imong kaon. gawas sa balay. Bukang pamati. Gawas. Enjoy. Sa Ay, kaon eh. Gawas di ay. Laiso. Abi na kung Jollibee manginasal kay kaon sa gawas. Mao, ingom lang to sila kaon sa gawas. Lagi Gama. na. klaro sa gigutom man pud ka, dagko kay kagkaon. Lagi na yung utan ha, nabigla. Dukot pa, gyud. Ya, buwan. Anang gawas sa Na, kaon. lami kay nang sudana oy. Oh. Dukot no nga mais. Dayon. Mabugatan na Ching. Gagmay kayo nga. Pas mo. Ah, di gid mapas mo. Ching. Tambal sa pas mo. Unsa lami ang kaon sa gawas? Pag anang kaon gawas. Sige na lang. Dili ang giingon kaon sa gawas ang tuo ko nga mo. Literal day ba kaon sa gawas? Dili pagkagligo. Oh, sexy pa kay ka oh. Wala lang ko maligo.